Okay, so mauna po so guys, going to my dentist. Ngipon check up na po guys, kay itukar na po akong gingivitis. Sakit na po akong gums. Akong singalan gums lagi. Yes guys. Ang akong ay naglibog na kun siya akong sulti. Okay. Atrasa ta guys ha. Atrasa ta. So inanin guys. Nakoy gingivitis. Ang ako daw gingiva madugiin sa ako, dentista ako nga. Kanang gums ba gums? Or gum kay isa raman akong naman ko yung ngipon nga bagang, tapos ang akong kaning gum na ko nga nay bagang open ang iyang gum, so gingiva daw ang ngalan anak. Des karon open man siya guys, masundan siya mga food every time mo kaon ko niya diri man ang akong showing nga side, sa right side kaya magchukong pagkaon ana ay sa guys ha, kay dool ra kay ko sa Manubila atres ako gamay, okay. So ang akong ngipon kuan matato dapit so wa naman ko dari ang akong chewing kuan part sa akong ngipon. So mao to siya pero hindi maigo, and then kung mukaon ko masudlan siya og food kay kana daw open gum di naman daw na mabalik guys bisag unsaon. So karon ingon akong doktor nga if mukaon ko i-change na ko, ibalhin ako sa left side. So karon akong ibalhin sa left side. Ang nahitabo, makalimot man ko guys. Yes, makalimot jud ko. As in, diri gid ko makakaon. Madumduman ako, diri ko mukaon. Pero makalimot man ko. So, mo to nahitabo guys. Murag 1 month ago pa man ko gilimpyuhan aning akong ngipon, ibalik na po. Magsakit na po siya, magmulmul akong kuan, gum. So, karon balik na po na ako sa akong dentist. Inang na ako naging dumdumon guys. Mukhaon ko diri sa left side. And then need na ako nga nagi ko'y gargle permanente, Bactidol or Listerine kana. So karon pag human og cleaning na ako, palit ko Bactidol na ako kayo. Yes, di mo pud ingon sa akong kuan, Gerbot, sa akong my labs. Nga need ko permanente na adjud ko'y kuan gargle after na ako mag-toothbrush. Okay, mo gini makatanggal sa germs. So I need to meet my doctor first or dentist. Then auto palidratan kuan gargle human limpyo. Mulmul na pud siya guys, kinasudlan naman pud siya. Na po ni kuan kaon ato na siyang mabutang mapanganlan og germs na siya. Yeah. Ngungon gid siya guys, so magsakit lagi akong mata, magsakit akong ulo pag mungul-ngul na. Ako naman nagpakuan naman ko sa akong doktor, nagpa-appointment na ko akong dentist dahil doktor. Appointment na po niya. Friend man po na ako ang dentist. Is a runner friend. So, 10 o'clock mo gina-permanente ang iyang buwan. Duty time. So, karon guys. Isa na po yung akong problema. As usual, basta mo biyahe ko guys, isa na gina akong problema permanente. Parking. So, I hope makakita na po tag-parking. Yeah.
need to find a parking again. Hindi makapangita ko. Sakit lagi akong ulo, guys. Alas everyday na lang nila sakit akong ulo kung wala niya akong ipon. Yeah. Na akong lakaw karon, guys. So, mag-update ako sa inyo. Maura to, babay mo, chup-chup.